Samtang nagpaabot ta sa Pentecostes, ang ato sang mga ebanghelyo kanunay naghisgot unsay buhaton sa Espiritu Santo dinhi sa atong kinabuhi. Ang tumong nganong gipadala ni Kristo og sa Amahan ang Espiritu Santo nganhi nato aron mapariha gid ta niya. Himuon ta sa Espiritu Santo nga bag-ong Kristo. Gilingi ay mong tupad ing na liwat na kang Kristo. Lingi ba? Mao na nga ang kalibutan dili man liwat ni Kristo. Ang resulta, kinsa to'y muliwat ni Kristo, buhaton gyapon sa kalibutan ang ilang gibuhat ngadto ni Kristo. O giunsa man si Kristo pag-abot diri sa kalibutan, giunsa mas kalibutan, gisalikway, gidaog-daog, nya gipatay pa gyud. Mao sa gisulti ni Kristo nga ang mga tao mosalikway ninyo, papahawaon mo sa ilang mga lungsod, sa ilang sinagoga, unya hasta gani ang mga magtotoo muunay nagpatay ninyo, sa mas mga Hudiyo nagtuos Ginoo niunay og patay ni Hesus. Nya matod pa niya, ang nakakuan pa gyud ani kay sila mopatay ninyo, unya naghuna-huna sila nga nagbuhat sila sa kabubutos Ginoo. Kana bitang in the name of God, lisod-lisoron ta, kasuway na mo ana. Common kay ni dinhi sa simbahan, sa amo mga pari, nay usahay ang mga balaod sa simbahan nga maoy ipatuman sa istriktong pamaagi. Aw bisan gani kamong mga nagsimba, di ba dunay usahay nga ang pari kusog kayong mopatuman sa balaod hangtod magkinto na lang noon ang tanang parishioners. Hilingi ay mong tupad inawa ka magkinto ni Father. Kay usahay maguning balaod makaayo, usahay sad makadaot sa atong kinabuhi, makapabugat ba. Mao sad na ang mga Parisiyo, nagtuman sila sa mga balaod nila sa una, unya to the point nga ang mga tao gakarga nagperting bugata. Ug mao ginay reality bisan sa mga religious congregations, sama na mga sisters, mga brothers, religious brothers, religious sisters, mao gihapon sa ilang pagsigig tuman sa balaod, murag gikapoy sila. Mao na mangundang, mamiya. Mao sa dinis pagkapari, mamiya, mangundang. Mao na nga importante kaayo ang Espiritu Santo kay matod pa ni Hesus, siya'y motudlo ninyo unsaon pagbuhat ang akong gisulti kaninyo. Nya siya'y mopahinumdom aron inig abot na niining maong mga sitwasyon, makahibaw mo, mahinumdom mo nga ako din gisulti ninyo. Karong adlaw gi saulog sad ang pista ni San Felipe Neri, usa ka pare, Italian nga pare, na tao ni mga 1515. Nag-abot-abot ni sila tingali ni Saint Ignatius of Loyola. Unya namatay 1595. So mga 80, 79 years old ni siya. Niya iyang gi-promote sa iyang kinabuhi ang renewal sa kinabuhi sa mga pari o sa mga lay persons pinaagi sa iyang pagwali, sa iyang pagpangalagad kanigyong labing ubos. Puparihan ni sila nilang Mother Teresa of Calcutta, Saint Vincent de Paul, kana bang ari gyud sa ubos ba, alagaran ang labing ubos. Apil na ang mga buangon. Apil na gani niyag alagad ang mga prostitutes, mga destitutes, mga orphans, iyang kuanon, iyang alagaran. Lingiyay mong tupad ina, ganahan ka mo alagad og prostitute. Ingna ko, no. Hangtod karon naa ni naay mga madre nga nag-alagad aning na nagtrabaho diha sa kanang gitawag nato in quotation og sex trade naa diha. Kay ang tan-aw ana sa mga Diyosnon nga tao, sama ni San Felipe Neri og sa ubang mga santoson nga mga tao, ang tan-aw nila ana mga tao nga naglunang sa gitawag natog sala dihas kangitngit, mga biktima, biktima sa sala. Dili sila mga makasasala per se nga sila gyud gabuot ana, kung dili na biktima lang sila tungod sa ilang kahimtang, kahimtang ba ang gapalibot nila. Mao ra sad unta na ang atong tan-awon. Mao na nga kon kita daog-daogo na gani ta, sama anang lutoso na ta, butang-butangan na tag storya, dili unta ta maghuna-huna nga, "Lord, unsa may sa nako? Ginoo, nganong imo maning gitugot?" Dili unta na mo'y atong response. Ang ato untang response, moingon unta ta, "Ginoo, salamat nga nakaambit ko sa imong nasinati nga gisalikway sad ka, gidaot sad ka, gibutang-butangan sad ka." Kaya, di man ta makaambit tingalis iyang pagkalansang sa krus. Ang mga apostoles nalansang ito sa krus ang pipila kanila. Sama ni San Pedro, nalansang sa krus. Kini si San Felipe Neri, wa ni siya malansang sa krus. Namatay ra ni siya sa natural death, pero ang iyang pagpalansang sa iyang kaugalingon, siya mo'y nagbuot nga ari siya moalagad sa labing ubos. Nya naka-form ni siya og mga grupo nga gitawag og kaning sa ning ilang ilang grupo, congregation sa oratory, kanang magsige bag ampo ba, orat association, oratory may tawag ani, mga magsige ni sila pamalandong, oratory ba, ampo niya, moalagad, moampo. Mao na nga ang kaning Espiritu Santo, sama sa nahitabo diri sa unang pagbasa, magsige ni siyag tudlo nato asa ta padong. Mao na sila si San Pablo, sige sila lakaw-lakaw, gigiyahan sila sa Espiritu Santo. Nya sige sad sila convert og mga tao. Mao nang iampo nato nga karon unta sa atong katilingban, labi na gid aning atong mga political leaders, labi na gyud sa mga bag-ong mga leaders karon sa atong simbahan, sama sa atong Santo Papa nga si Pope Leo XIV og sa atong panggobyerno dinhi sa Pilipinas, bag-o nga mga napili nining midterm elections natay, mga bag-ong mga gobernador, bag-ong mayor nga dili kayo ba katong tradisyonal ba, although naay mga tradisyonal. Hinaot unta nga giyahan sila sa Espiritu Santo. Catholic nation man gid ta, kanindot unta kon makapakita gid ta ba og buhat nga kana bitang puparihas kang Kristo nga buhat. Ang mga leaders mao gyud mag-antos para sa mga katawhan. Mao man ni ang pinaka trademark sa mga apostoles nga sa ilang pagsunod ni Kristo, ang ilang yung gisunod ang pag-antos sa pag-alagad. Kinsang asawaha dinhi nga moantos gyud alagad sa bana? Taas ang kamot. Na awa di ba, wa gyud. Sige tag simba, sigig simba, pero ang iampo, "Ginoo, usba taong akong bana, usba taong batasan, usba ning akong anak." Ayaw, ingna hinoon, "Ginoo, makaantos unta ko sa pag-alagad sa akong bana, sa akong mga badlungon nga mga anak." Ana, Mo na nindot kang iampo. Ako bitaw, kada gid mata nako ikabuntag nya, kita ko sa atong mga project diri nga wa pa gyud mahurot ang slat o kahalin. Ana ra jud ko, "Ginoo, makaantos unta ko niining hinay na kaing halin sa slat." No, ana, hapit na ra ba ko mobiya dinhi? Nya moingon ra sang Ginoo, "Ayaw ka balaka kay mamatay ra ka." Amin ko abitaw, no, ngano man sa dito sa kada lang gid adlaw sige lang gyud baligyag slat. Oh, mo na ha, daghan patag slat palitonon, mga 19,000 pa kapin ang atong GHDP, katong tag 100 pesos. Hutda taon ni ninyo palit karong Domingo kutob, no, June 1, kay ka June 2, sunod Lunes, mobiya usa ko dinhi. Pero ay mo kabalaka nga mobiya ko, kamo mga online kuan bitaw followers nga magsigig monitor sa atong mga misa, maghago ko og record og misa. I-advance nako og record aron naa gihapoy mga pamalandong online masses. Continue running atong online masses every day. Ana niya, kining magampo ta nga unta maliwat kita ni Kristo, maliwat tas mga santos nga mag-antos bitaw para sa uban. Naay mga analysis karon sa atong social media, si mura na sila nangaukay ang mga politicians, sige na sang regroup regroup sa ilang kaugalingon para na sad kuno na sa sana election sa 2028. Sayo kay silang nangandam. Ah, sige na, sige nang kuan-kuan, grouping grouping kay nanasay managan sa presidential election ika 2028. Wa gyud ko kabati pa kaayo nga nagsige na ron sila pamalandong unsaon pagtubag kining kagutom, kining drugas, kinirong atong mga krimen dinhi sa atong katilingban karon, labi na kining graft and corruption. Ang siging regroup, gipa-resign sa atong presidente ang daghan kay niya mga tanan itong cabinet members niya. The following day, gipang rehire sa. Wala ba, unsa man ni sila kanang magkatawa ta ba nga resign niya, rehire, retain, mga inana, mura labi ta gaduwa-duwa. Ang nindot gid unta i-discuss nila unsaon pagtubag ning atong taas na kaayong unemployment, kining kagutom nga giantos nato, kining mga dagko kayong mga kantidad nga gipang-accuse diha nga nangawagtang gikan dito sa PhilHealth, sa atong mga education ug uban pang mga projects nga nangahunong ang dagko kay mga budgets tua na nisod ngadto sa unprogrammed funds. Unya nangahurot sad kining mga gold nga gipamaligya, nga kita kuno'y highest nakabaligya gold adtong niaging tuig man ito, nga niabot og mga hapit mo 30 tons of gold ang nabaligya sa Pilipinas. Kana untay i-discuss, hain man na padung. Unya unsaon nato na pag gamit og pag-recover nya? Mag-antos ta tug-an sa tinuod nga ako'y nagkuha ana or ako'y naggamit ana. Ala, siging regroup, siging regroup para lang sa mga political agenda. Mo na iampo nato, giyahan unta ta sa Holy Spirit, dili sa atong mga personal, very human ambitions and pride, ug labaw sa tanan kaning gitawag nato greed for power, greed for honor, greed for wealth dinhis kalibutan. Mao na ang mga santos samang San Felipe Neri, usa sa mga nindot kay natong basihanan. Labi na gid sila si San Vicente Ferrer. Ana, gilingi ako no imong tupad na nagplano kang masantos. Ingna ko no, na nagplano ba kang masantos ka? Okay, plano. Kapoy ng santos pa dire. Bahala na mo diya. Sige.